Sa insektong firefly. Pasiga yung lubot. Malayog na rin siya. Kitaan nga insekto nga. Baing-baing guys. Brown ang yung color. Mga aware ba lang siya guys. Dako kayo. Nalagi insekto diri guys. Ang puyog gikaon sa spider nga puti. Ang pagkita og spider nga puti guys. Ano siya nagkaon sa buyog. Kadako sa spider nga puti. Ano siya naibuyog. Yung gikaon ang buyog sa spider. Kamang na siya kaputi. Hala. Nakapagod daghan kayong mga insekto nga taklong. O magawas ni siya o magabi daghan diri sa bukid. Mananaw ta diri guys kay gimingaw naman sa pananaw pangita og mga insekto diri sa bukid. Karon gabi man hinahinay nagawas ang ilahang mga mata. Yung mata nga tag-as kayo. Hinahinay na siya gamang isig pangguho ng ilahang mga mata. Tag-as kasi silang mata no. Kasi tamang sila. Ura. Huwag nga sungayan ba? Ano siya pasok-pasok. Yes, dahon sa kakao. Kutob sa na isa nga ani bisag gamay kaayo kung dapat sa atong panit, pasok atong panit. Ano siya nga dali pasok. Pasok yung agi. Insekto nga ud. Pasok-pasok. Nga bitin nga ud to guys. Oo. Bitin nga ud to. Isugrab ka na siya guys. Kandam ta guys. Stripe siya no. Taas man guys. Bitin. Guys, tanaw siya na to. Sibo guys. Ito nga nga bitin. Yung stripe siya. Ito nga bitin. Naglakaw ko diri sa may akong dance padong sa eskwelahan. Nakita ko ito nga bitin na. Ano naman siya sibo? Ano siya insektong yayong. Kung makapaa ko nun kaya yayungan gitang tao. Kala ko nung kayo ni.